Handusanan sa usa ka babae nga dugay na ng mga panahon nga gusto siya ikasal sa sosyal nga simbahan. Pero mga kandusanan, niabot ang panahon nga ikasal unta siya. Pero ang iyang lalaki nga pakaslan unta siya, wala nisipot sa simbahan. Ug mao kini ang iyang problema mga kandusanan. Niduol taon siya diri sa mong kagulingong istasyon nga wala pa marehistro. Ania si Chuchay sa among istasyong kandusanan. O ania pod si Attorney Gloria para tambagan si Chuchay kung unsay angay niyang buhaton. Tambagan siya sa tambag balibag. Diri lang na sa among kagulingong istasyon nga wala pa marehistro mga kandusanan. Okay, live ta karon mga kandusanan. Atong interviewon si kandusanang Chuchay. Unsay problema nimo kandusanang Chuchay? Tinuod ba ni wala ka gisipot sa imong lalaki? Tinuod yun na. Kinsa nga lalaki? Isa kini siya ka Koreano. Yes. Pero Padayon. Kuski mo tingog kay live ka karon. sa dihang nagplano nami nga ikasal na unta na unta mi sa reception. Natingala ko nga nuwa ko niya gisipot. Ug sa dihang dugay na pipila na ka oras ang akong paabot atong mga higayuna. Wa ko'y mahimo kung di adtuon siya sa iyang panimalay. Ug sa dihang pag-abot na ako didto, ako siyang nakita. Nga aduna naman day siya gihandusan nga lain. Mao nang nabuol jud kaayo ko. Di ko kabalo og unsay angay na kong buhaton. Mao nang nahinumduman ko ang kahandusanan, diri ko nangayo og tabang og unsay angay na kong buhaton. Tambagiin taon ko ninyo please. Mugat tong problema ni kandusanang Chuchay, Attorney Gloria. Unsay mo ikatambag atong iyang problema? Maayong hapon sa inyong mga kandusanan. Nga ana pud may bisita nga si Chuchay nga wala taon sa gisipot sa ihang kasal. Nga ato ni siyang tagaag pagtagad, ato ni siyang tambagan mga kandusanan kay kaluoy pud in taon ni siya. Unsay ang kaniyang buhaton. Usa na ko ikatambag sa imo Madam Chuchay nga para makuan gini mong imong problema no. Masolusyonan. Buhatan ng kanang niadto na ba kag kuan? Nireklamo na ba kag sa mayor? Wala pa. Wala pa gyud. Simbahan gyud mo kaslon madam. Simbahan. Unya, paghuban ato kanang wala man kadto sa mayor. Wala pod. Nadto na kag CBO. Wa na gyud na ako na maplanuhi. Nidulon ta kag CBO no? Nidul kag CBO. Oh, pwede Wala po sa na CBO. gyud sa Oo, akin. nidulon Wala ta kag na CBO. gyud. Wala jud mo na nahuna-hunaan. Wala gyud, wala. Ila na ginabas sa mas stress na ka, no? Oo, wala din nakakauna-huna. Kasi mo duulan, pero Oo. pasalamat mi sa imo kandusanan. Kaniduol ka Chuchay. sa mong istasyon. Nga, ani ka diri sa mong istasyon. Wala pa marehistro. Oo. Pasalamat gapon mi nga ami karon bisita. Wala gi ka na ato sa CBO. Ang ikatulo na ko at katulo na kong advice sa imuha no, ang katulo ba to burn? Aw kadusanan Sarah? Kaduha. Ay adto ka sa kuan oy. Adto ka sa kanang puro president. No? Oo, puro president Diri ang man doon gyud ko akong eh. gusto. Ha? Diri ang akong gusto nga duulan Diri- kay dinhi nahibalo ko nga dinhi gyud ang the best nga Ah, solusyon. sige. Di matambang Imo na din lang siya. na siyang kasuhan. Ang kanindot diri sa atong istasyon kandusanang Gloria, Attorney. Kuan ka nang matagan gid og kasulbaran ng problema no sa Oo, mao kadaghanan na, ng dili sa gid atong ko ni istasyon nga wala pa marehistro. Oo. Tagaan gid to. Oo. Tagaan gid sila og kuan. Hatagan gid na Kasulbaran. Tagal og kasulbaran. Kasuhin na siya. Kasuhan mo na siya og kuan. Illegal pataka. Oh, no, di ba? Kasuhin na siya illegal pataka.
Sige. Mauna ikaso di mo anang laki. Para mahuman gid imong problema. Maabot ka ato ka sa korte, pakasuhan mo sa illegal pataka aron na siya ba ko ana maulawan na siya. Kay Mao. dili ba maayo nang iyang gibuhat nga wa ka Dili gisip sa maayo kasal. no. Mm. Ang akong dugang pud na kanang O, advice sa- sa iya, o. basing dili pud siguro nga time gyud nga ikasal siya dili para sa iya ang lalaki. Nga katong Koreano no. Wala, Dili, wala ang siya i- mention pangalan na Oh, to iyang ang iyang hinigugma nga wala lalaki. sa nag-mention pero ang iyang magod naghando si glain. Daghan sa inayaw. Daghan sa inayaw oy. Dagay Mihanto siya glain. dagay mga Naaktuhan yun American. nako. Naaktuhan gid mo. Dagay mga kuano, mga taga-Afrika sa kuano. Oh. So, sa inayaw, so dito, daghan kay makita dito. Taga-Afrika, sudli na Oo. sila. Kay maayo po na sila. Mabuhi gid ka. Oo. Matukuran gid kag bansyon anak. Kay kaso ka Koreano lang tong imuha. Pero ana lang gid, oy amo ako ka-advise sa imuha. Kasuhin na lang siya illegal. Pataka. Oo, kana lang Oo. gid katambag. Kaso, oo. Pinaka the Oo. best gyud na nga ko. Kay- The best yun niya akaso. Oo. Mapriso yun. Mapriso Oo, siya oy. mapriso. Mapriso na Mapriso siya sa kanang iyang Mao gina gibuhat akong na. gusto. Oo, mayo. Imo buhaton nimo adto ka sa purok president, mangayo kag resibo didto, nga adto din ka sa CBO, mangayo pud ka og kuan dito kanang endorsement padulong sa korte, dool ka adto kag abogado nga kasuhan mo sa illegal pataka. Okay? Nga Mura ka gisipot. Tama, yun ka, Okay, Oo. wala na tay oras no. Wala na. Okay. Mora kadto. Mora ka to dapat Dahil kunin mo Chuchay, buhaton. Madam Chuchay. Kandusanang chuchay Oo, para buhay matagan og kasulbaran Oo. imong problema. Mm. Oo. Daghan kayong salamat sa Kasuhi, inyo. kasuhi ang Koreano og kuan kanang Illegal illegal pataka. Oo, Sige. kasuhin na siya. Thank you. Hey, maayo mo na. Thank you sa paanig diri sa Oo. Magandang Sang Istasyon. Mga kandusanan, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn, Aningon. Aningon. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you. watching.